95.3 FM. 95.3. 春がこばいた春がこばいたやむさ
kasing-kasing, walay kakumpara, kay siya si Jesus. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandin. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagigutlo sa balahan kasulatan. Tanang butang may katapusan, ayaw ko na hanap ang tanang. Luzon, Visayas, at Mindanao, Ilocos, sa Tibuok, Kalibutan. Ang atong oras karon alas 4:32 na sa sayon kaputagon hindi nga mabugnaon nga panahon mga kaigsunan. Madang atong ipasalamatan ng Ginoo sa overnight fellowship ni atong 31 sa Disyembre nga nagpusat mga gabi. Grabe yun nga ulan, igsoon. Muna nga ang atong mga kaigsunan nga na-disturbo yun sa ulan pero wala yun magpa-disturbo mga kaigsunan tungkol kay nagapanayon din sila sa fat fellowship nining maunadapin alam sa pagpasalamat sa buhay ng Panginoon. Adlaw karon nga Biyernes, Pizza 3 na sa Enero nining atuig 2025. Padayon siyang natiman ka na po, padayon siyang naguban labaw sa tanan nining maulan-ulanon nga panahon. Wala nga dinis kabukiran, hinahinay sa tao mahimog sa atong mga uma itras dili pa kayo na nakabalik sa atong trabaho sa university. Wala nga dili pa man kayo ka busy, so kaya final exam pa man sa sikat ang first semester para mahumanaw sa ang first semester ng atong 2024 o 2025. And then kawalan pa mata sa mga IT mga kaigsunan hanggang sa atong pagbahig sa atong university din sa Negros. Mga lagad sa Ginoo, wala tanang base, wala tanang pili sa atong posisyon, wala tanang saling sa atong profesyon sa kalibutan. Ang pumili butong sa makaya o panahon nagibiyag sa Ginoo ka nato pitras buhi bata nato yun nga paningkamutan kapag umpat sa kaumahan dinis kabukiran sa ngalan sa labing alang ng Diyos ang sa sa kalangitan sa ngalan mo sa station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan mo sa General Station Manager Reverend K. Ryan Makasaon, anin mo sa mga giniyong ubos nga lagat, ubos nga amigo, ubos nga ikala sa social media, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod, mga OFW, o sa kung wife karon na sa Saudi Arabia. Ang Ginoo magapanalangin o maghatag o kaligong kadasi labaw sa tanan maayong paglawas dahil maugin ay pinaka-importante pagkakaroon nga mintas buhay pata hindi may patawas nga gihatag sa Ginoo hindi ko kabayran o salapi kapdanan kundi ang may paglawas nga gihatag sa Ginoo katangkadaan daw ang pusali ka na kong pribileyo nga ikaw ako iyang dimahal muna nga Ginoo naghatag kung may palawas sa among mga anak sa pagbangan tapos sa tanan ka muna ito magapo sa kaigsunan tanan naas mayong kahimtang may palawas kung makapadayon ang gihapon o pagpugi niya sa kabukiran naman sa paguma pagpamuhi tanan kaya ginibubos nga natin igsuon kung araw na kaya ang ato nga trabaho
pwede na magdaro, pwede na magbulay, bisan kung sa trabaho, inis kabukiran. Una nga, siyudad o bukin na ito ka trabaho, hindi lamang sa ministry, matod pa ni Apostol Pablo, magsabi sa ako isip nga lagat sa Ginoo ko dili ang makita sa tanan na mag-impugi ko para sa atong kaugalingon na magababaw ko mismo sa atong kaugalingon mismo ang nakapangalagad sa Diyos na ipakita ang pagpugi, pagpukman, tanan na magaya para sa pagsupply sa Panginoon. Muna nga, salamat sa Ginoo sa katapusan. Kung kay kinakatanan, ikaw o ako, magpakita o mayong panagilan. Sa una, magpakita o mayong panagilan. Dili sa tamakuna sa trabaho, isang kung sa trabaho ay tamakuna. Una nga, dili sa iyo, kamulit ka mga tao magkaisunan. Kaya ang ginahanglan, yung na may kaalam, may balo, ikan sa Ginoo, hindi kaalam, hindi sa kalimutan, may alam sa kalimutan, sa may mauni mag-ari, may isa magkarto, magulang tao, mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nawa sa Facebook Live, o sa Bisaya, sa Mindanao, nakaupin na, ilapit na sa kinabuhi ni Brother Ryan Dunayre from Davao. Ano na si Bisaya, Kuporting Pastor, o ni Pastor Argos Arias from Baco, anagwas ko sa itong programa karon o sa tanan karon na o abli sa Facebook Live o sa tanan nga mga follower o listening sa Side FM 95.3 sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bay City. Ang ato karon nga tema mga kaigsunan, mag-inahanglan. Mula inis kalibutan, tining atong panginahanglan. Mauli mag-ari sa tao, usahay, maka-absent mga igsuon para sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Pastor Argos? Good morning, Pastor. O sa tanan nga naminaw nini programa, ang Diyos kanunay manapanalangin nini bago tuwid, bago na usap na mga blessing atong dawaton nagikan sa atong Diyos nga si Jesus Cristo. Yes. Bago tuwid, bago panalangin mamadawat sa tao, pero doon ako tayo buhaton para sa Ginoo. Ini ato katapi karon haom ni sa atong kinabuhi. Kaya ang doktor wala pang kinahanglan masakiton. Mao ni atong timan. Ang doktor wala pang kinahanglan o masakiton. Kung dili ang masakiton, kinahanglan sa doktor. Kinsa may atong doktor ang Ginoo. Wala ko kabalungan. Ang tinuod igsuon makadawat ang tao sa mga panalangin na walay ikutan. Kung mismo ikaw o ako o doon sa doktor na mao ang Ginoo. Doktor siya sa panalangin, doktor siya sa tanang mga butang, doktor siya sa bisan kung saan sakit. Apat atong palikamutan na buduon na sa doktor. Kaya ang doktor wala magkinahanglan kung mga masakiton kung pilit ikaw o ako na kinahanglan ng doktor. Diha sa espirituhanon nga bahin, dapat ang atong espirituhanon nga bahin hingit ni masakiton ato bangat sa Ginoo. Kaya kung masakiton ang atong espirituhanon nga bahin, di ka kadawat sa panalangin. Ining 2025. Amen. Ikinahanglan ang atong estilo gani ato nga absinos na kayo sa simbahan. Dapat ining 2025 tanikal na tutok sa itong mahimo kay ikaw o ako kung naan ang kalunay doon sa Ginoo doon sa panalangin sa itong kinabuhi. Magkambuta mo na iso. Salamat sa Ginoo. Labing kamahanan o may bumaon ka nga Diyos sa mahan. Lingatak na o lapit sa kabutagon ni Mudatag ka na mo. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw ang Diyos kang Jacob. O ikaw usap ang Diyos ka na mo karon na mong yalagaran. Wala kami arang mahimo sa mong kaugalingon. Hindi nga ikatulong nga adlaw o Diyos. Hindi nga bulan sa Enero sa tuig 2025 amahan. Kadiin ang mong makatunan
nga kanunay kami nga mohatag og bili ug panahon para kanimo. Abot sa mga among kakulangon sa 2024, amo kining hulipan nga kami o Dios adunay kadasing kalingon diha sa pag-atubang, diha sa paghimaya, diha sa pagdaig sa buhi nimo nga ngalan. Kay wala nay lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit aron makaluwas sa mga kalat. Salamat o Diyos sa akong pribileyo kay gayunan imo gihatag kanamo na kami mahimong takos kung anayan diha sa imong atubangan, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagbantay sa tigok na ko panimalay sa mga tulong ka mga anak sa pagkakangan sa ako karon nga na wife na naasa kiisi, Lord. Sa tanan na mong kaigsunan din sa balo, sa tanang kaigsunan dapit sa Pilitigan, pinanguluhan ni Pastora April Miakap Duran, o diya sa kasagangkan o Diyos nga gipanguluhan ni Pastor Nonoy Arias, Pastor Arnolfo Pilaganto, Lord, na mahimo silang pundasyon, mahimo silang panalangin sa mao nga dapit, dili lamang sa kasagangkal kundi sa makasikbit nga mga sityo sa sakop diha sa mao nga dapit sa barangay Paleo Amahan. Gamita kanunay ang ilang mga kinabuhi nabaw sa tanan dapit sa Kankoy o Diyos sa mga Ilig family. Ikaw magapanalangin sa kinabuhi ni Brother Mario Ilig, sa ilang mga anak, ban sa ihaga, wife, amahan, Sister Roslyn, ug sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 na nagapalibot ining mga dapit. Ano na sila mga tinguha o pangandoy sa kinabuhi. Apan lamang among buhaton na kanunay kami mo doon diha sa imong presensya. Aron diha o Diyos among ma-feel ang imong pagkamaayo kanunay sa mga kinabuhi. Salamat o Diyos kung unsa man ang among mga pagkulang sa aming labay nga mga tuig. Amo ning panikamutan kutob sa among mahimo dili lamang sa pulong, dili lamang sa mga saad, kundi dili mismo andam ang imong mga katawhan nga mo sakripisyo alang sa imong mga bulaton ug kaymanan kaduganan. Salamat o Diyos sa daghang mga trabaho nga imong gipiyag kanamo. Kining tanan o Diyos amo kining gi-enjoy, amo kining gipasalamatan tungod kay pinaagi nini. Ini o Diyos malikon ang among pagpangalanan nga kanimo. Salamat o Diyos sa panalangin, kusog, kininhawa, panahon nga imong gihatag kanamo, trabaho na ikaw o Diyos nagsuplay sa tanan namong mga panginahanglan. Wala nimo kami pakulangi o Diyos, wala nimo kami pasakti, wala nimo kami biyay, lamang kami o Diyos mugakos kanunay sa imong mga saad. Salamat o Diyos ninitak na kapit sa kadungtagon na bisag pa man sa akong mga igsoon sa Manila, sa kinabuhi sa akong magulang ni Manong Prani na nasa balatian karon, Lord. Ikaw magahikap sa pisikal nga bahin lamang ang matag-usa ka namo aduna may katungdanan o obligasyon nga na kanimo, Ama. Ang matag-usa ka namo dunay nagalain-lain commitment ko saan kung saan mo pagpasigurot nga nasa imong ilang kanunay. Salamat o Diyos nini mga dapit isa pa man sa mong station manager amahan Pastor Gideon Candelario. Ikaw mag-supply sa iyang panginahanglan o malabot karong Marso o Diyos adunay na kong buhaton usap diha sa dapit sa Malagoy o Kaman. Yadiin sa maungatak na oras o adlaw magapamuhat ka o Diyos, mga milagro kaayuhan, mga pinasahi nga gikan kanimo o Diyos. Yadiin sa maunga dapit mabayaw kag matuboy kanunay. Labaw sa tanan sa among pagpangandam na usap sa ikaduhang pagpasalamat nining mga dapit nining nga mulan sa Mayo, Lord. Magsangkap ka sa tanan namong panginahanglan alang sa akong pagpasalamat nga na kanimo o nining mga FM radio man. Salamat ka Diyos, tapos ka sa pagkain pagpasalamat nining atak na o dapit sa pagutagon nga gihatag ka namo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoong igsoon sa tanan karon nga nakasulod na sa ato nga live. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pag-share ining mga programa o sa inyong pagpaambit sa inyong mga higala, sa inyong mga amiga, mga amigo. Pinagiusap sa inyong pag-share makapaambit usab ta sa mensahe nga gihatag usab sa Ginoo kanato usab. Dalay ko na ang Ginoo ang atong oras igsoon alas 4:45 niya human ini akong ihatag sa atong BTG. Mintas wala pagit siya klase igsoon, wala pa may klase ang taga-dipin mga igsoon, ang mga university o mga colleges wala pa may klase
tungod kay second sem or final exam. Ang uban mga kaigsunan nga mga private school nga mga college nag-intro na tingali sugot tungod kay medyo advance magina sila gawa sa government. Wala pang exam kay final exam pamanamo balik na mo sa meeting sa klase exam. Muna nga ang inyong ubos kalagad kanunay yun nga nagmanid sa ulas, wala na ito hatagi o bakante ang panahon ng dinis kabukiran o wala ko'y lakaw eksoro na ako sa mga pagtugi sa kaumahan, dili naman sa syudad kung dili dinis kaumahan mga eksoro na dapat mukugi sa ta dili ta pwede magkinapulan in 2015 eksoro tingali sa 2024 ako pang itribol at atong trabaho kini 2025 kung naihatag panalangin naihatag kanagaya dili lang ta magbulat mga kaigsunan kung dili mismo kita mo trabaho tapos sa tanan trabaho para sa Ginoo. Ato na ni nga basahon igsoon kung kay atong oras nagkagani labi na sa mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa ning atong mensahe karon ako kini kahimuan kay usahay ang tao dili magkinahanglan og Ginoo dili magkinahanglan doktor nga mao ang Dios magkinahanglan ang tao kung masakito na. Amen ba? Inundom na ito ang Biblia nga ang doktor wala magkinahanglan masakito kung dili ang mga masakiton may nagkinahanglan sa doktor. Musugot ang sarili ang doktor kahulat pa yun sa ospital kung daghang masakiton. Kung ang doktor may ang malipay na sila daghang pasyente kay daghang income labi na sa mga private nga mga hospital dali kang ma-entertain apan maglisod kagawas kay daghan kang balay at check up dili pareha sa mga private nga mga hospital magbaha ang pasyente pero dugay sa ma-entertain sayon ang paggawas kay daghang mga pribilehiyo makukunik lamang ka sa mga budget sa gobyerno iso pero sa private pag sulod mo entertain tayo pero sa pagawas pagbantay kaya ginagmayra ng 100,000 ang imong bill sa ospital. Hinumduman na ito iksoon din sa atong espirituhan ng kabahin dili duta mo tubo dili duta mo langbo o dili ta mo doon kanunay sa presensya sa Ginoo magpagatok ganita magpaaste ganita hinumduman na ito niining 2025 pwede kang panalanginan pwede sa kagili panalanginan pwede kang katagan o kadagaya apan pwede sa kagili hatagan kadagaya imin ba atong hinumduman kung dako kang tibukas dako sa pagkamaani kung dako kang paghagok kaya kung ina wala kay dako maani ikaw kung ako kung grabe ang imong sakripisyo sa bulhaton sa Ginoo ang Ginoo mag-aplik panalangin para nimo. Amen ba? Dili nga takna o dapat sa kaputagon manghinaot ang inyong ubos nga lagay nga aduna na putay mapuko nga mayang pagtulungan sa kinabuhi sa kalibutan kay ikaw o ako nagkinahanglan o Ginoo na mag-doktor sa libong kalibutan. Ang doktor karon nga naa sa ospital nagkatol lang sab na sila nag-study lang sab na sila sa mga masakit sa tao apan ang labaw mao ang Ginoo. Kung ang doktor sa ospital kung wa na sila mahimo muingon na lamang na sila mga tagtumon milagro na lang Diyos Ginoo mag-ayo nila. Ikaw o ako ipasinatit kung unsay milagros Ginoo. Kung ang doktor gialitan ka na wa na kay paglaom para nila apan hinumdumi ang Dios makatukan ni mo laing gininhawa klaro so kay pudi sa makadugag laing gutlok sa imong kinabuhi pudi sa magkapataas sa imong kinabuhi lamang ikaw o ako nga sa panahon nga ang Dios nagkinahanglan sa imong atensyon dapat hasakan nato sa respeto. Kung wakani tayo respeto, hinumdumi, makuli sa ang Diyos mo paminaw sa mga tao astig.
bisan pa Sige na sa mata sa ato ba ng Ginoo. bisan sa pagsulay, bisan Ano na yung mensahe si Pastor Imagine Candelario from Saudi Arabia. Good morning, Pastor. O sa tanan ng mga pinanggang viewer and listener sa Sen FM. God bless. God bless. God be with us always. God bless everyone. Tinuod na exhort. Atong basahon ang mga Lukas. Apat sa pag-ari ni Jesus, wala siya ning anhi aron pagluwas sa mga matao. Ang iyang gitawag mga kobrador sa buhis, sama kang Levi, sama kang Mateo, sama kang Sakeo, o mag-agawa atong ipadayon ang pagtuon sa kinabuhi ni Sakeo kung unsay niyang gibuhat nganong naduol to siya ni Jesus ni atong panahon. Kanong gipanalanginan man si Sakeo pagsapot. Ikaw ug akong mga kaigsunan dili pwede nga modawat lamang ta sa panalangin ng 2025 pero wa tay dimo para sa mahiya sa Ginoo. Mao nga ang mga alagad sa Dios nagkaton sa tubig, sakripisyo, sa trabaho, pagwali, dili lamang sa pagwali, mismo sa pagsupply sa pamilya. Amen ba? Kinahanglan magitag financial. Dili lamang sa espirituhanon nga bahin, simple buwi patas kalibutan sister brother. Dili pwede nga atong i-reject ang edukasyon. Dili pwede nga i-reject ang atong trabaho. Apan ikaw o ako dapat hatagan atong panahon usap ang Ginoo. Wow. Atong basahon ang Lucas Kapitulo 5 versikulo 25 ngadto sa 31. Sa pagtawag ni Jesus kang Levi, diha sa 31, ako sa ning basahon ang 31. Kung akong basahon ang kinatabukan ani mga kaison. Ingon diri sa 31. Si Jesus mitubag kanina, ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglan og doktor. Yes. Kung mo ato gani kag doktor, ato kag ospital na kay sakit. Kaya kung mo ato kag doktor, hospital o niya wa kay sakit, galangay-langay naman ka schedule sa doktor. Mao nga kung doon na kay gibati, magpa-check up na yung sa dok kung sa may akong gibati ani. Kay ilaha man ang linyada, ilaha man ang profesyon, pag-check up sa mga masakiton. Mao magani sa pagpa-check up sa imong sakit, kung sa imong gibati, kung wala yung resulta sa laboratory, may mga mura di pabarang matingali ko ani ay. Di ba? Naano na kay mga negatibong nga mga panguna-una? Wala kay resulta dito nga imong laboratory zero result. May ngunay ka nga, wala na ang matingali, gabaran na ko. Awa na. Negative na imong una-una mag-isyon. O niya, iskutan na yun ang imuhang na-encounter mga kaisyon. Kinsa kahit ako ang na nasiluan sa pag-una-una na ka, okay, mayo hangtod. Di nakakatuog, matagpas taga-sipo. Di nakakatuog. Tanawa ko ang pulong ni Jesus. Ingon diri sa 31, kunya mo atras ko diri sa 27. Ingon diri, si Jesus mitubag kanila ang mga masakiton wala. Ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglan og doktor. Siyempre, kung dili ka masakiton, ato ka dito sa ospital. Adunay mensahe si Brother Ryan dunay rin. Lucas Kapitulo 5 versikulo 31, pero ato ning basahon dinhi sa 27, mumani ini atong basa sa 31. Na-focus ta sa 31 pero moatras ko sa 27 exam. Ingon dire sa Lucas, sa mga Lucas Kapitulo 5 versikulo 31. Si Jesus mitubag kanila ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglan og doktor kundi ang mga masakiton lamang. Ang mga masakiton lamang. Kung ikaw o ako masakiton o espirituhanon nga bahin, dili pwede magpa-astik ta nga ang Diyos kay moduol na to. Hello, ang Diyos mismo pa moduol na to o magpakiloy tao, doon na ko itawon siking sa mata.
ikaw ug ako dapat maningkamot nga mo'y moduol sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y doktor sa tanang doktor. Amen. Ang mga doktor na sa ospital under control na sa Ginoo. Ang kaalam o kahibalo gikan sa plus Ginoo. Amen ba? Muatras ko sa 27. Silipin nga gitawag ni Jesus ani panahon na usa ka makasasala kay komprador ni sila sa mga buhis. Dinis kalibutan mga eksoon, dili ta pwede nga mujad sa atong isikataw pagkakaroon nga moingon ta kanang mga tawhana wa nay paglaom, wa na nay kaluwasan kay ikaw ug ako silungtan gyapon sa Ginoo. Amen ba? Ingon ang 27, human niini ninglakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi. Ang batasan ni Jesus kanunay gyud siya gitawag og busy. Kanunay siya daghang mga lakaw, daghan sa transaksyon, ug wa siya magsakay og airplane, wa siya magsakay og Mercedes-Benz, wa siya magsakay og Pajero, kundi naglakaw si Jesus ni aning mga panahon. Karong panahon na eksoon ang mga alagad sa Dios, sosyal na. Nanay Pajero, nanay Ranger, nanay mga motor. Tingali dinis kabukiran, pila na lamang ka mga tao kawalay mga motor sa mga kabalayan. Amen ba? Pero si Jesus, ingon dire, humani ini miglakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi. Usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Si Levi Maekson gahula sa iyang opisina o kinsay motunol sa buhis. Nakitaan ni Jesus. Miingon si Jesus kaniya, sunod ka nako ug mintindog si Levi. Hinundog ni ang introduction pa lamang, si Levi wala nang lumbaling sa iyang posisyon kundi mimbarog si Levi ug misyon ni Jesus. It meaning to say, wa siya nagduha-duha sa pagsunod ni Jesus. Grabe siya. Unang ikaw o ako, kung nagduha-duha ka, nga doon ay Ginoo, magduha-duha sa ang Ginoo, pagpanalangin nimo ining 2025. Maunay klaro, Ikso. Ayaw pagsalig nga maingon ta, nagwali na ba to si Pastor, nga 2025, dawato na to ang panalangin. Ayaw pagdahom nga budawat ang panalangin ug di sab ka mo sakripisyo o muhatag og panahon sa tag-iya sa panalangin nga mao ang Ginoo. Amen ba? Ano na ba extra? Kung sa giingon din mintindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Grabe sa gibiyaan niya ang tanan ug misunod siya ni Jesus. Samtang naa siya sa opisina, wa siya nanumbaling ug unsa iyang posisyon kundi iyang gitalikdan. Ingon ang 29, unya si Levi naghimong dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus ug dito'y daghang maniningil sa buhis ug dito'y ug uban nga mga tao nga nakiksalo kanila. Ang pipila ka mga parasiyo, naagod ay parasiyo ng Ekso, naapod ay maniniit. Ang pipila ato ng Ekso mga parasiyo, ang pipila ka mga parasiyo o mga magtutudlo sa balaod, nagbugal-bugal batok sa mga tinunan ni Jesus. Nangutana sila, nganong nakikuban man kamo sa mga makas, kamo sa pagkaon o pag-inom sa mga maniningil sa buhis o mga makasasala. Kinsay nito ba? Si Jesus. Muna nga mga alagad sa Ginoo, kanunay ning ready sa pagtubag. Si Jesus mao nitubag sa mga magpapantay sa kalaot, mga parasiyo. Kung sa'y tubag ni Jesus, sa 31 mo na itong ibasa kanina, si Jesus mitubag kanila, kinsay iyang gitubag, kinsay iyang giresponse, iyang gitubag ang mga
pulong sa mga parasiyo, mga magpapantay sa balaod. Si Jesus mao ning response nila. Niingon si Jesus, tanawa na to. Si Jesus miingon kanila, ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglan og doktor kundi ang mga masakiton lamang. Wala ako mo anya aron pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Ang pangutana o pili maghinulsol ang tao. Nabay ka pa sa iluan? Wala. Kay mismo si Jesus niingon, kung maghinulsol sila, mahatag yun ang kapasayloanan sa ilang kasala. Maunga ikaw o ako, dinis kalibutan, kung layang tagpanalangin, muduon ta sa doktor, doktor sa panalangin, doktor sa kinabuhi, doktor sa mga sakit nga mao ang imo. E kung dili gani ka muduol gyapon, kanunay diha sa presensya sa Ginoo, ayaw pagdahog nga makadawat kag panalangin gikan sa Ginoo niining 2025. Amen ba? E base magsalita mga kaigsunan, buwan ikot si Pastor 2025. Si Pastor daapon ay atubangon sa Ginoo. E kung magtinapulan si Pastor sa 2025, hindi po na makaangkot sa panalangin nga gikas Ginoo. Amen na. Lamang kaming mga alagad sa Diyos, utob sa mong magaya, utob sa mong mahimo, among gikumitan ang tanan at ubangan sa Ginoo. Dili mahimong babag ang among kabisi, ang among trabaho, ang among obligasyon sa among pamilya, ang atong obligasyon sa eskwelahan, aron tatili makapaabot og linsay sa mapuntang tining mga dapit. Amen na. Kutob sa atong kaya, kutob sa atong mahimo, natay commitment tubangan sa Diyos. Ikaw o ako, tumana ang imong pagkagsaan, ayaw pakyasa ang Diyos. Amen na. Masing mo sa arata, kung naatas sakit. Lord, mangalagad di po nimo. Bisan kung sa pay imong ipatrabaho, basta dugang hating ako ang gininawa. Ayaw ko piyan sa action. Basig sa sunod din, susunod higayon di na ta nag-a-adjust sa kitang Ginoo. Kaning tao nga action labi na maging makasaan at ubangan sa Diyos. Makasaan ang tao unas kalisod. Hinumdumi mga igsuon ang kaptangan sa tao maura pa na imuhatag ni kong kaluyahon mo niya apan pagbantay. Ibasig diha sa kadagaya, ikaw muluan, muluran diha sa presensya sa itong Ginoo. Kung na kay negosyo, na kay sakyanan, na kay trabaho, mas ibang ipalabi ang trabaho kaysa trabaho sa bulaton sa itong Ginoo. Ikaw na, kung ako na mo mubahi ka na iso. Muhit pamata na pamatas kalibutan. Nagkinahanglan patag trabaho para sa itong pamilya. Nagkinahanglan patag financial. Pagsuklay sa itong mga gikinahanglan mataganda. Diha sa pagtuon sa walang kasulatan, hinumduman na ito kining tanan dapat kabalutang bubahi. Ay kasagaran na itong madungog igsuon sa mga magwawali. Sige giingon mga kaigsunan, no need na nagtrabaho, no need na kumusta mo mga OFW, nakasimba mo sa Ginoo. Ikaw o ako, nasiguro ba nimo nga wala sila makasimba sa Ginoo sa ilang pagpanarbaho sa mga nason? Wala ko mudipinsa kay naaman ako ang wife sa Saudi Arabia. Wala ko ni dipinsa kundi dapat ikaw o ako na magwawali sa pulong sa Ginoo. Dapat kabalutan mo sabot sa mensahe sa Diyos. Ibig ikaw na nagwali sa social media, wala ka magkinahanglan kwarta. You know, nagkinahanglan ta kay buuhi patabi sa paglakaw pa lamang nimo bisag tiso. Usay makasubok pagpalandumon nga doon na po'y mag-live
Moingon nga, noon na nagtrabaho, noon na nagnegosyo. Ikaw o ako giyatagaan o kagawasan. Kay diha sa kagawasan, mahibalo ka kung unsaon nimo pagbahi ang para sa Ginoo. Hello. Di ba naalam na nimo? Wala ko ning dipinsa kay naama ko'y trabaho, kundi ikaw o ako dapat kabalo kang mosagot diha sa mensahe sa Ginoo. Ano masahe? Ang mga tao, ng mga listener, mga follower, nagkalaing-laing mga magwawali. Kanunay lang sa siging panigo, kanunay lang sa siging paghukom, kung saan pagkaton sa katauhan. Ito, labaw sa tanan. Ang nagwali sa wala sa magkinabuhi, pati lagi akong batasan. Kung naas kasulatan, mauray ato ang iwali, dili ito'y dugangan ato na Iso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Benji Aboy, sa mga Aboy family, ilabi na ni Brother Raymond Candelario from Cavite City, nagwasusap sa itong programa. Tanaw na kung ang gingon ni Jesus, wala siya minanis kalibutan aron sa pagluwas sa mga mataro, kundi sa mga makasasala. Ikining mga magpapanday sa balaod, kadagan kay grupo karon. Adunay mga grupo nga ang ilaharang relihiyon mo ay padako, sige laban ang relihiyon nila nga maoray maluwas. Kunya kinabuhi wa gani na pag-o. So karon ra kay dagko, bisyoso ra dagko. Usaw man na. Title sa simbahan ra may napag-o. Adlaw ra may nabalaan. Pero ang nag-angkon nga balaan, wa gani mabalaan. Hello. Mao ba na nakatunan nato sa Biblia igsoon? Matod pa din maigsoon. Ingon ang 30, muatras ko sa 30. Naipipila. Dinis kalibutan maigsoon na pipila mga tao nga sama ni anak. Adi sa nato na mamahayag kina mas Biblia na. Ingon ang 30 igsoon. Ingon ang 30. Ang pipila ka mga parasiyo o mga magtutudlo sa balaod, kining mga mapapanday gud sa balaod matutudlo, nagsalig magud sila kay bright kunuhay sila. Pero mas kapinan di ay silang dili bright, ato ba mas Ginoo? Kaya ilang ka bright, pero mas kalibutan. Wala man sila ginaanman diha sa Biblia. Ang ilang nagkatunan, kutob man silang nakita. Mao nang mga lagad sila sa Dios nga ilang na makita. Ikaw kung ako nangalagan matas espiritu nga mao ang Ginoo. Hinumduman nato kanunay natong gimension ang Dios Espiritu. O ang magsimba diha sa espiritu o kamatuoran, ingon ang Juan 4:24. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario, iming maayong butag pastor, maayong butag po sa tanan nga tigpamatik karon sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 dinis kabukiran sa Bayawan City. Labi na ni Pastor Arnulfo Villagantol, adiya sa Kasagangkal, Pastor Nonoy, Pastor Rinaldo Cabanag, sa mga Turan family diha sa Pilipigan, Pastora April nga Agap Turan, diha sa dapit sa Kamandag sa mga Amancio family. Kaya doon namin sila mensahe nga ipaabot sa inyong ubos nga lagad, pinaagi sa messages. Kakanunay silang nagsunod, kanda gyud kabuntag igsoon nila bina sa mga Kadusali family, ni Brother Dodoy Kadusali, Ikaw Junior Silva igsoon. Kay mo personal magyud sila nato ingon nga sige mig sunod pastor. Makabalo man ta mga igsoon kay makabalo man sila sa mensahe. Ug topic nga atong ipaabot ining mao nga dapit igsoon. Ilabi na sa mga Silva family, Brother Jobert. Ani adto pagini sila nga nagsunod ining ato nga programa. Kung diya sa ilihan sa Kapwi, Brother Mario Ilhi, sipa og lano kaayo ang mga FM radio dinis kabukiran. Diya sa Bayawan City sa mga dapit sa area sa Maninihon. Napay mga area nga diha sa dapit sa dapit diya sa Langwas unahan mga isoon. Yang Ginoo kanunay magapanalangin kaninyong tanan.
doon na pa'y mga area mga kaigsunan nga wala nato na bisita na doon na lang mo ingon na to may sige na sila paminaw pastor mo na nga inyong ubos nga lagad bisan hapon ka sa atong trabaho siyempre ikaw ug ako namatay panginahanglan man una nga wasag ta magtinapulan bubunglay ta trabaho ta tanan una nga kani ato nga among gibiyaan ang area diri wala na yung mga tanong karon hinahinay na nabalik ang mga tanong dinis kabukiran karon ana lang na dili na nato ihatag nato nga gibuk kabughat ning ato ang trabaho ang tinuon na bukatan kana as balatian na as ospital unay bukat sa bulsa bukat sa gininhawa sakripisyo yan maguna-una naman na sila mga kaigsunan murag hapit na matingali ko matikok ani di ba ikaw kung ako nga may paglawas muhata ang tanan kaysa muduol tas Ginoo kung hapit na tamamatay o man ay mentalidad sa mga tao mga kaigsunan na sigurista kung maayo na asa na tagbay dili ni sa pagpamoy-boy kung dili ikaw o ako doon nagugay obligasyon ato bangas Ginoo musugot ta sa dili kining tanan gikan sa Ginoo gininhawa usog tanan butang kaimuhang nangkod karon gipiyaran nas Ginoo munang kada blessing nato sa mga butang diri atong yung ipaabot sa itong makaigsunan atong hinumduman igo lagi tang gisaligan ani mga butang wa tay katungod na moingon ako ni ikaw o ako kung kasaligan kas kag may mga butang naapay mga butang at tinuod nagiandam ang Ginoo para unta nimo apan sa panahon sa pagsalig sa butang na naan nimo karon unya wala nimo ang pingi hinumdumi mawagtan na kung ihatag na ito na suban nga kasaligan manay Ginoo ingon diri mga kaigsuonan ang pipila kanila para siyo o mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal patok sa mga tinunan ni Jesus nangutana sila nganong nakikuban man kamo sa mga pagkaon o pag-inom sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasal munang kita mga Kristohanon makigminggol ganitas mga unbeliever at itong mga papanday sa balaod mauday mamantay o inguday na sila naon sa pastor at minggol man ang mga unbelievers sama ni Jesus nakiksalo sa mga maniningil sa buhis apan niingon si Jesus wala umuanhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga matarong kundi aron sa pagluwas sa mga makasasala aron sa paghinulsol ang pangutana ug maghinulsol mao man itubag anak maiso tanawa ra gud niingon si Jesus 31 ngadto sa unahan sa 32 si Jesus mitubag kanila ang mga tao nga walay sakit wala makinahanglan og doktor kundi ang mga masakiton lamang unsay gipasabot niani mga masakiton og espirituhanong kabahin mismo si Levi maniningil sa buhis siyempre dili siya maayong relasyon wala sa maayong relasyon sa atubangan sa Ginoo wala sa maayong relasyon atubangan sa mga tao apan gitalipdan niya mismo ang iyang opisina gitalipdan ni Levi ang tanan og misunod ni Jesus kay nakalitan si Levi ingon siya na apaday ko'y paglaom atubangan sa Ginoo ikaw o ako dako kag chance kung mosurrender ka o motalikod sa tanan nimong kasalanan apan bisag Kristohanon na ka apan nagpabilin na gyapon ka makasasala ayaw pagdahog nga ang kaluwasan sigurado ka dunay kaluwasan amen ba ingon ang 32 wala ako moani aron sa pagtawag sa mga mataro kinsa diya gitawag mga makasasala aron makita ang gahom sa Dios ni atong mga makasasala matarong na ang tao
Wala na siya makinahanglan sa Diyos, kay matarong na siya, matarong na sa Diyos. Unang ayaw pag-agkon, kanon na ito ka, maigo sa Biblia. Ingon diri, wala ako muani aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron sa paghinulsol. Maghinulsol sila. Ang pangutana diha, kung maghinulsol ka. Ang maghinulsol, mubiya sa pagkapakasasala. Apat di sa Kristo, ano na, magpakasala, ayaw kong inang, naghinulsol siya sa iyang mga sala. Ang paghinulsol, mintalikod sa sala. Amen ba? Apan bisag kung sa pakalikod ang pagpundok patukuranan sa usa ka tawo dinis kalibutan, apan nagpapili na gyapon makasasala, ayaw pagklim nga na kay Ginoo sa kinabuhi. Arita sa kinabuhi ni Mateo. Kinsa man si Mateo? Usa ka makasasala kay maniningil gyapon sa buhis. Ingon diri makaigsunan. Mateo kapitulo 9 bersikulo 12 ngadto sa 13. Itawag ni Jesus si Mateo. Unang-una si Levi, ikaduha si Mateo. O niya paingon ta sa paghalat ani mga igsoon. Sa usa ka tawo nga mao ang bay nga balo ug ang dato nga naghulog sa sinabuka o kinsa batoy nahimutan sa atong Ginoo. Ingon diri mga igsoon sa Mateo 9. Tan-aw ra po si Mateo. Makasasala gyapon. Unang dinis kalibutan kanang gitawag og BIR, muna mga taxes. Muna kanang atong mga yuta, kanang atong mga ari-arian, ibalik ra gyapon sa gobyerno. Unang hinabang diha sa mga tawo, dili na pwede nga imuha ng surit boton. Kay mismo sa akong kinabuhi, dako tax nakaapil ta na igsoon. Munang mga tao nga wala mahanay ang mga hinabang itaw sa mga kabos, ipagsurik butra sa nagdala, asa nakita, bato-bato sa langit, ang matamaan wag sanang magalit. Kay base sa mga kasulatan na agya po na diri mga maniningil sa buhis. Ang nakanindot lang, naghinulso sila, nagbaso sila, kung nangalagad sila sa Ginoo. Muna'y nindot igsoon. Ingon ang Mateo kapitulo 9, bersikulo 12. Idili maging na ato ang kwarta. Dili man na ato kwarta igsoon. Ingon diri. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag. Ang mga tao walay sakit, wala makinahanglan og doktor kundili ang masakiton ra. Muatras ko dire sa 9. Si Mateo ang gipasabtan ini. Sa pagtawag kang Mateo, una na itong ibasa kaniha sa mga Lucas, si Levi, karon si Mateo na sa kinsa kanis Mateo. Atong basahon igsoon ang bersikulo 9 sa kapitulo 9 sa Mateo. Ang pagtawag kang Mateo. Onya mibiya si Jesus ni atong dapita, ug samtang naglakaw siya, nakakita siya usa ka kubrador sa buhis nga giganlag Mateo. Klaro dili, klaro kaayo. Sa iyang paglakaw-lakaw, nakita niya si Mateo nga usa ka tawo nga kubrador sa buhis. Muna diha sa panudlanan sa panggobyerno Luzon, Visayas, and Mindanao. Atong iampok sa Ginoo sa umalabot nga piniliay sa katiligban. Nga dunay kahadlok sa Dios sa pag-atiman sa kaban. E kung dili gani may nadlukos Ginoo, bisan ikaw ug ako karon nga naminaw sa atong programa, apil ka sa buhis. E kanang imong ipamalit na anana sa mga iba o unsa pa diha, mga taxes, samot kong mga trabante. Mao nga surikbuton ra nas mga tao nga walay kaluoy sa mga tao, makaluluoy ang komunidad. Imin ba?
Unang ibutang sa inyong kasing-kasing una-una, dapat adunay kasing-kasing kung adunay simpatiya o kaluoy sa mga tao. Mao ibutan kung tapos kung kangayan ibutan sa posisyon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jason Alatan from Caleo, Igsoon. Ano na sa iminsay, good morning Pastor, good morning usab sa mga Alatan family o mga Makay family diya sa Caleo. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan ninyo pamangkin ako. Ingon diri may iso. Unya mibiya si Jesus ni atong nakita. Og samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka obrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Silipig yapon ganiha atong ibasa na agyapon siya ang opisina. Pero mingkuyog siya ni Jesus og gitaligdan niya ang tanan. Og naghimo siya kumbira. Og nagbasol og naghinulso siya. Ikaw kung ako nining panahon na napagugay dakong tsansa. Maghinulsol kung bubiya sa imong pagkamakasasala at tubangan sa Diyos. Dakong tsansa ng kaluwasan kadaugan imong yung ihatag. Ihatag Diyos mo kanimo kanatong tanan. Ingon diri na iso, naglingkod sulod sa opisina, niingon si Jesus kaniya, sunod ka na ako. Mintindog si Mateo o misunod kaniya. Walay daghang kuskus balongos. Apan subong palandungon dinis kalibutan karon. Daghang rason ang tao. Sister, brother, nga ba kay panahon? Murag wa matingali ko'y panahon, Pastor. Hindi siya man ko ka. Ha? Busy. Ano sa mga bisiya ko? O magani na busy ni mga kubrador sa buhis may isuon. Kung imo una-una datong na bini sila. Patahan na bini sila. Naan na biyatan na nila. Kolektor ko na sila. Pero sa diha nga ninyo si Jesus, kuyog na ko Mateo, kuyog na ko Levi. Wa gid sila. Mimbalibag di sa gamay. Mingsunod sila. Munyong nang di panalanginan sila sa Ginoo. Ikaw o ako din in 2025, kung makunat pagyapon pareha sa 2024, ayaw pagsali nga makadawat kang panalangin sa Ginoo ining tuiga. Amen na. Wala ta manghurga, wala ta nag-underestimate Biblia atong gibasihan. Kaya panalangin sa Diyos moabot niya atong makugihon para usab sa bulaton sa atong Ginoo. Ay ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanang mga buta. Tanan nimong naangkon karon sa gikaimon ko na kung unsa imong kahimtang sitwasyon karon, kanang tanan ipiala na sa Ginoo. Dili na bunga sa imong pagpaningkamot, kung dili bunga na sa imong kusog nga gihatag sa Ginoo. Hindi sa kung saon yung natong paningkamot bunga sa atong kusog sa atong kabulingon, kung dili na ito hatag ang bilhi ang Diyos sa itong kinabuhi, pwedeng bawi o mas Ginoo hasta ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Amen ba? Ingon dire sa Jesus, samtang nagkaon si Jesus dito sa balay, may daghang kubrador sa buhis o mga makasasala, mindool o misalo kaniya. O sa iyang mga tinunan, nakakita niini ang pipila ka mga Parisiyo, mingon sila sa iyang mga tinunan, nganong nakigsalo man ang inyo ham. Kani pag mga Parisiyo, mga igsoon ng ibantayon lang ko, magtutudlo sa mga kubrador sa buhis kung mga makasasala, nakadungog si Jesus. Si Jesus yapon gitubag sama sa kahimtang ni Levi o sa kinabuhi usab ni Mateo. Nakadungog si Jesus og miingon, ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglan og doktor ang masakiton. Susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan. Ang nag-ingon, pag maluluyon ang akong gusto,
dili halal. Ingon si Jesus, pagka maluluyon ang akong gusto, dili halal. Ikaw ug ako, mas labaw upili ang kaluoy kaysa halal. Kay ang Diyos nga igsoon, wala magkinahanglan putang, wala magkinahanglan kwarta, wala magkinahanglan og sikin saka, kundi nagkinahanglan siya sa imong presensya, sa imong atensyon. E doon na may tao igsoon nga mingon lang, ako ra ipahalat, ako ra ipadala ni akong tithes, ipadala ra ning akong love offering. Basta kay ang akong kasing-kasing to sa simbahan. Ayaw. Mismo ikaw ug ako moduol sa presensya sa Ginoo. Ayaw itugon-tugon ang imong kaluwasan. Kaysa pag-abot sa hukom sa atong Ginoo, ingnon niya kas Ginoo, nagtugon usab ang Dios ngadto kas impierno. Kung sa imong gibuhat sa kalibutan, maunay imong atubangon sa umanan sa atong Ginoo. Ayaw pagdahom na maayo kag binuhatan dinis kalibutan, dautan ka atubangan sa Dios. Ug ayaw pagdahom na dautan kag binuhatan dinis kalibutan, maayo kag binuhatan atubangan sa Ginoo. Amen ba? Ingon dire, susihan ninyo kung unsay kahulugan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, pagka maluluyon ang akong gusto, dili ang halal, kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kun dili sa mga makasasala. Wow, dinis kalibutan mga kaigsunan, bisan unsa pa nimo ka makasasala, apan totally nga ikaw mo surrender sa imong pagkamakasasala, sigurado ang Ginoo pasaylo kanimo. Apan kung nahimo na kang Kristohano, bisan kapila pa kani simba, bisan pila pa kakatuig, nahimong born again, apan makasasala lang gyapon ka atubang nga Ginoo, ayaw pagdahom na naa kay panalangin nga moabot sa imong kinabuhi. Amen ba? Ari ta sa kinabuhi sa duha o sitwasyon sa usa ka balo nga naghalat diha sa templo. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan, usahay kanunay latang hipokrito atubangan sa Ginoo. O hinumduman nato di gyud siya mauhat. Ingon diri mga kaigsoon sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 4. Sambingay nga gipaabot ni Jesus igsoon. Una sa atong kinabuhi dinis kalibutan igsoon, dako ay tagtulungan pa. Una nga kinahanglan tag mensahe Ginoo, makanunay maghatag nato og kiya, mupahinumdum nato igsoon, maigo matag sa dili, ikinabuhi ang pulong sa Dios. Aron ini 2025, wow, wala tuon ang panalangin nga mag-abot kanimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Marjon Ardenia, Amen. Sa tanan nga mga Ardenia family, diya sa pasto, di sa punglo maigsoon sa mga Ardenia family, aduna si mensahe, good morning pastor, good morning usab kanimo diya Marjon Ardenia sa mga Ardenia family, mga igsoon ang Ginoo mga panalangin sa matagos. Ato ning basahon ang Lucas 21 bersikulo 1 ngadto sa 4. Usa ni siya ka dakong pagtulunan sa kinabuhi, ibig gani paghalat. Ingon ang bersikulo 1 sa mao nga Lucas 21 ngadto sa 4. Ingon diri, mitan-aw si Jesus sa palibot o nakita niya ang mga dato na naghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Siyempre paingon dito sa halaran, nakita niya ang mga dato. Wow, mga dato igsoon kwartahan ni dato ma. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo, naghulog usab og duha kagagmay sinsilyo. Niingon si Jesus, sultihan ko kamo
nga ang mas dako ang gihatag ni ining kabos nga biyuda kay kanilang tanan. Ngano man, bisag minilyon pa ang imong gihalad sa simbahan, apan salin ug supra na sa imong kinitaan, dili na takog bili ato bangas Ginoo. Amen ba? Kaysa usa ka tawo nga uyamot, nga bisan pa man sa iyang kalisod, sa iyang kapitos, sa iyang panginabuhi, iyang gihalad ang tanan. Hello? Sa itong kinabuhi dinis kalibutan, kung ang imong kinabuhi, kung ang imong atensyon dili nimong ihalad ngadtos Ginoo, hinumdumi ayaw pagdahom nga makadawat kag panalangin gikan sa Ginoo. Ingon diri maigsoon, nakita usab niya ang usa ka biyuda. Biyuda pa, walay bana, ang iyang income pinaagi lang sab sa iya kaugalingon nga pangita. Apan minghalan siya og duha ka sentimos nga bisan pa man siya nagkinahanglan niining mao nga katinada. Samantalang ang mga dato nanghulog diha sa sudlanan sa templo ug sobra sa ilang kinitaan. Sa to pa saling rejik kay sudlanan. Amen ba? Nakakita ako ng usbol pagbasa ang bersikulo 1. Mingtanaw si Jesus sa palibot, nakita niya ang mga dato o nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Ang kinaiya ni Jesus, kanunay ito siya nagtanaw sa tanang tao. Iya yung imantuman. Una nga doon ay magwawali sa nga nagwali tuwar sa sablaya naglantaw. Tuwar sa layo ang mata, wala monitora ang nanagsimba ng katulog na ba. Na kung ang mga magtutudlo diya sa eskwelahan, diya sa sulod sa classroom, mahala na ng mga estudyante maglantaw ng TikTok, maglantaw ra og ML. Na ako'y mga magtutudlo nga ilag yung serbisyo ang ilang pagkamagtutudlo, mangisog ug dunay mga estudyante nga dili maminaw nila. Siyempre sa akong kinabuhi, magklase ko, magkaksyonan, ako nagdimantuman paglantaw ng mga estudyante. Kung ako man ang gihimo sa atsarong sa panahon sa klase, gihimo sa nato na diya sa balay kalapuanan. Amen ba? Kung nahimok mata nga magtutudlo diha sa eskwelahan, gihimo sa tas Ginoo magtutudlo diha sa balang kasulatan, dapat diha sa sulod sa simbahan monitora ang tao nga wala mga tulong, basi naghagok nagsimba naghagok ra na. Amen ba? Tunay mensahe sa Brother Raymond Candelario. Amen. Mao nga si Jesus ninglantaw siya sa palibot aning bahin sa kasulatan. Ninglantaw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato naghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka biyuda nga kabus kaayo nga nanghulog og duha ka gagmay sinsilyo. Versikulo 3, miingon si Jesus, sultian ko kamo nga mas dako ang gihatag niining kabus nga biyuda kaysa kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Nanawar na ang mga dato sobra sa ilang bahandi ang ilang mga gasa. Apan ang usa ka balo nga mingtunol o minghulog o duha ka sinsilyo mo'y di panalanginan sa atong Ginoo. Apan siya nga bisan wala sa iyang kakabos minghatag sa tanan nga iyang gipangabuhian. Siya nga kabos apan siya minghatag sa tanan nga iyang gikanabuhian. Ikaw ug ako dili lamang sa kwarta,
dapat ikaw mismo moduol sa presensya sa tong Ginoo. Tanan. Ayaw pagdahom, nga moingon lang kang ipalihok na ko ani brother, mag-offering sa simbahan. Iniingon si Jesus, dili halat ang akong tuyo. Kung dili gusto ni Jesus nga ikaw o ako moduol kanunay sa presensya sa tong Ginoo. Dinis kalibutan, daghan pa kay tang tulungan kung unsay angay buhaton nato nga mahimot nato ang Ginoo. Dili ta mo claim o panalangin kung dili ta angayan o takos sa panalangin. Amen ba? Sa kinabuhi ni Elias, sa panahon sa taas nga hulaw ni atong panahon na ang Dios dunay mensahe ni Elias. Una, ikaw o ako, kung dili yung maminaw sa instruction sa Ginoo, di gata panalanginan kayos Ginoo. Panalanginan tingali ta, pisik-pisik lang sister. Brother, di ta magdahom nga panalanginan yun ta totally sa 2025. Kung dili ta mo ato, dili ta mo sakripisyo, parelas na gyapon ta pareha sa 2024. Mura gyapon, kupol lang gyapon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Atong basahon ang unang mga hari, kapitulo 17, versikulo 8 ngadto sa 24. Diha nakatuo ang usa ka balo nga si Elias alagad Dios Ginoo. Iniabot man gyud ang punto magkaisunan bisan pa man sa usa ka niya ka anak namatay pinaagi sa sakit apan gibuhi pinaagi sa pag-ampo sa usa ka alagad sa Ginoo. Ang usa ka balo maigsuon ni aksyon sa baliban sa alagad sa Dios niingon siya, naamilana nami harina pero kini among giandam para ni sa akong anak ug nako kung makakaon minini humanini mga matay ni aksyon sa baliban apan ning tuo siya ni ining mga takna akaron nasayod ang Dios. Tingali nagduha-duha mo, tingali doon na pangoy mga pangutana tinuod kahani hinong dumi ang atong mensahe ini sa FM radio. Dili ni among mensahe kundi ang among obligasyon mao ang pagbahig sa balang kasulatan, pag-arrange, pagtudlo o paghimay-himay aron ikaw o ako matudloan sa mensahe sa atong Ginoo. Dili ni komentaryo kundi nagbasi ni kapitulo, nagbasi ni bersikulo aron ikaw o ako ang atong kahibalo pinaagi yun sa balaang kasulatan. Amen ba? Ingon idiri ang unang mga hari, kapitulo 17, versikulo 8. Ang usa ka balo mga kaisunan ni aksyon sa baliban sa usa ka alagad sa Ginoo nga mao si Elias. Apan mismo ang Dios nagapamuhat ni atong mga panahon. Amen ba? Naluman niingon ang Dios kang Elias, lakaw dito sa Sarifat kay na ako'y giandam nga makatiman kanimo. Imagine nimo, giandam ng daan ang katupakan sa imong gikinahanglan. Lamang ayaw pagpanukod, ayaw pagbalibad igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan sa 17. Kung imo ni basahon sa kapitulo 17 sa unang mga hari, kapitulo 17, versikulo 1 ngadto sa unahan, nag-ulohan ni gitagana ni Elias ang umaabot ng mga hulaw. Una sa atong kinabuhi igsuon kanunay ra magud kumpiyansa ang tawo. Usa ra mga alagad ug duna nay sakit, usa mga alagad na nanas kalisod, pastor palihok og kampo may nalamang madung moingon pag yun ay pinulungan maigsuon nga may nalamang ug buntas Ginoo ani usa ba nalamang usa may pagtuon nato minantinil ang Dios. Amen ba? Doon natin mga mensahe nga kanunay nato nga ato yung paningkamutan nga
dili na to ni ihabit ba unsa man ang habit pastor ibatasan ba kay doon naman ko'y pinulungan kanunay sa tao nga badungan may nalaman kanang pulong nga igsuon minantinil bina nga mensahe kung si pagtuon nato sa Ginoo dili sa gamhanan. Ingon diri sa bersikulo 8 ingon diri si Elias miadto sa Sarefat sa iyang pag-adto gisultian na siyang daan sa atong Ginoo nga niingon ang Dios Elias di na magigaya iniining dapita hulaw naman yun ala adto dito sa Sarefat na ako'y tao nga moatiman nimo kumakuha mo sa kabalo apa niining tumurang mga kaisunan nasugod ang usa ka alagad sa Dios kung tinuod pag isang alagad sa Ginoo usahay dinis kalibutan sukdon ta kung tinuod pag itang alagad sa Ginoo. Hello sukdon tas kawalan nun sukdon tas problema sukdon ta sa ministry pero hinumdumi kung doon ang iba'y Ginoo magpabilin ang Ginoo nimo. Amen ba? Ingon diri unya miingon siya sa Ginoo. Lakaw ingon diri unya giingnan siya sa Ginoo kisa giingnan si Elias. Unya giingnan siya sa Ginoo lakaw ngadto sa Sarefat nga sakop sa Sidon ug puyo dito suguon ko ang usa ka byoda sa pagpakaon kanimo. Wala pa ni sila nakaila-ila. Ang Dios na'y naghanay ani. Nga niingon ang Ginoo, hala lakaw dito Elias sa Sarefat. Kay suguon ako ang byoda pag-atiman nimo. Nakabalibad ang byoda, wala oy. Gibuhat. Ang Ginoo na'y nagapamuhat ato. Ingon diri, busa miadto siya sa Sarefat. O pag-abot niya sa kanghaan sa syudad, nakita niya ang usa ka byoda nga nangahoy. Gitawag niya ang byoda og giingnan. Palihog dati ako biyotay tubig aron mainom ko. Gigitiktahan ni Elias ang usa ka byoda. Hala palihog ko. Ang pulong palihog maigsuon. Usahay manggod kining tao, wali pulong pang palihog ba? Di ba? Palihog ko, hatag ko gamay tubig aron mainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae ug giingnan, hatagi usab ako gamay pan. Ingon si Elias, ningon ang byoda, saksi ang Ginoo nga imong Dios. Siyempre ang balong nga igsoon. Niingon siya nga, serious gini ang sulti. Saksi ang Ginoo nga imong Dios sa tupa nakasabot ang byoda nga ang iyang giatubang nga mao si Elias alagad sa Ginoo. Pero usahay mga Kristohanon walay mga respeto. May paidili mga Kristohanon mo respeto pa mga unbelievers mo respeto pa sa mga alagad sa Ginoo. Hello. Kanya makaklimta sa panalangin. Niingon ang byoda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto upan aduna lamay ako'y usa ka kungkung nga harina ug yutay nga lana sa olibo nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa mi mamatay. Sa to pa ang ilang pagkaon, last kaon na yun to, last eating. Giingnan siya ni sa kabalo. Saksi ang Dios nga imuhang, saksi ang Ginoo nga imong Dios. Nga nangahoy gani ko, kay na ako'y usa ka kungkung nga harina o gamayng lana sa olibo. Apan human niini pagkaon na mo mamatay na yun ni iwa na gilain makudkod na mo
Unsay ingon diri sa 11 sa 13, og miingon kaniya si Elias, ayaw ka balaka, buhata ang gingon mo, buhata ang gingon mo, apan himui una ako gamay torta, og dan-i nganhi, dan-i kanako, og pagkahuman paghimo usab kung alang kanimo og sa imong anak. Kinsay giuna sa kabalo? Ang alagad siya. Nakuha pa nato ang lintungan na sa itong mensahe. Ingon diha sa Mateo 6:33, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay kining tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Unsay giuna sa tao? Butang dili ang presensya sa Ginoo. Mao na pakyas. Kay ang nakita sa tao sa kalibutan, mahutdan man sila pili mo kugi. Ikaw o ako, igsoon, nagkinahanglan tag Ginoo. Kay ang tanan gikan sa Ginoo, dili gikan sa tao. Even ang imong kinabuhi karon. Unsay giingon sa usa ka alagad sa Dios? Ingon siya, ayaw ka balaka, buhata ang giingon mo, apan himui una ako gamayng torta. Nintoo ang usa ka balo, nintoo kay miila sa Ginoo. Ikaw ug ako nga moila sa Ginoo, mutuo ka sa mga alagad sa Ginoo. Apan kung dili kani ka moila, adunay Ginoo, hinumdumi, yaga-yagaan na nimo ang mga alagad sa Ginoo. Ingnon na nimo, nangabuang na sila, nangaminik-minik na sila. Apan hinumdumi, nga kaming mga alagad sa Ginoo, di isang unsaon pamig-isyo, di isang unsa pa'y kupag ng mga pinulungan, apan dako mi, o panalangin, gikan sa langit utang amahan. Sikin sa may malakansi, dili kami, kung dili ang mga tao, nga wala makasabot sa minsay sa itong Ginoo. Unsay giingon diri, ug miingon kanina, ug miingon diri Mason. Miingon ang biyuda, mubalik ko basa sa bersikulo 12. Miingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna laman ako'y usa ka kungkong nga harina ug diutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako ug alang sa akong anak aron makakaon kami sa dili kami mamatay. Grabe. Sa imong kinabuhi karon, nahutdan ba ka? Nakulangan ba ka? Nawalan ba kang pagkaon sa usa ka adlaw lang? Samantalang ang usa ka byuda mga kaigsoon, last na to nilang kaon, apan mintuo siya sa alagad sa Ginoo. Ikaw ug ako, kung doon na kay damgo ug tinguha, ining 2025, buhata, kutob sa imong mahimok nga mahimot nimo ang Ginoo. Dili mahimot ang tao. Kay ang gikayabot ang sa Ginoo, katong kanunay, naghatag og pili ug panahon para sa maya sa atong Ginoo igsoon. Ingon diri, ug miingon kaniya si Elias, ayaw ka balaka. Nganong niingon to si Elias nga ayaw ka balaka? Mismo si Elias ug ang Dios natigsulti ng daan. Ani ingon ang Dios kang Elias, lakaw dito sa Sarifat, Elias, kay na ako'y giandam nga makatimang kanimo. Ang mga alagad sa Dios kanunay nang natigsulti ngadto sa Dios. Ug doon na nanay mga pahibalo gagikan sa Ginoo nga dili gikan sa tao. Mao nga ang tao sa kalibutan dili makatugkad sa mensahe sa Dios. Ang makatugkad lamang ang mga alagad sa Ginoo ug katong mahinadlokon sa mensahe nini. Amen ba? Mintuo ang biyuda, mintuo. O gituman niya ang ipatrabaho ni Elias nga alagad sa Ginoo. Mamutan ako karon. Mutuman ba ka? O dili? Kaya kung dili, hinumdumi,
walay panalangin gikan sa Ginoo nga moabot nimo. Ining 2025. You know, adunay mensahe si Pastor Gideon Canilero gikan sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Maayong buntag Pastor Saf, maayong buntag sa tanan mga katawhan sa Dios nga matinud-anon dalaygon ang Dios mga panalangin sa tanan. Adunay mensahe mga kaigsunan si Brother Ryan Donaire from Davao City. Unsa na nga verse Pastor sa unang mga hari kapitulo 17 bersikulo 8 ngadto sa unahan. Pwede nimo ni siya nga basahon Brother Donaire gikan sa kapitulo 17 gyud aron imong masayran ang kinatibukan. Basaha ang kinatibukan sa kapitulo sa unang mga hari kapitulo 17 bersikulo 1 ngadto sa unahan aron imo gyud nga masayran ang kasaysayan sa kinabuhi sa alagad sa Dios nga si Elias aning mga panahon. Adunay mensahe si Pastor Gideon maayong buntag sa tanan nga naminaw sa 95.3 o sa 101.3 FM Malabuyog. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga katawhan diya sa Malabuyog. Ang Ginoo mga panalangin kanyang tanan diya sa tanan nga naminaw usab sa 101.3 diya sa Malabuyog mag-aksyonan. O salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon. Sa inyong pagbisita diri kauban ni Pastor Russell o sa inyong daghang mga anak o sa imong mga pag-umangkon, pakikumusta lang sa imong mga ugangan, sa imong mga bayaw o sa imong mga kaubanan diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, igsuot sa tanan nga naminaw karon sa 101.3 diya sa recording studio gikan kayo sa lugar o area ni Pastor Gideon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Doren de la Lenia from Australia. Ug salamat sa Ginoo. Good morning sa tanan diha sa Australia. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Have a blissful morning Pastor and everyone. How are you today? Pastor Doren de la Lenia from Australia. Ilabi na sa imo mga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa mga alagad sa Dios, sa labi na sa kinabuhi ni Pastor Gideon, sa malabot nga Marso isuon, sa gikaingon ko na, dili lang yun ko mo kumitar, dili lang ko mo saan, ang plano sa Dios may matuman. Kay lison man mga igsuon nga, mo 100% sa pag-isaan, niya dili takatuman, ang Dios naghanay. Mas nindot pa mga kaigsunan ang mensahe nga may ngunta nga, ang Ginoo mo'y masunod, dili kita. Ay ang atong plano dili sama sa plano sa Ginoo. Ay ang plano sa Ginoo palampos ang kadaugan kasiguruhan. Mao nga maningkamot sa takutol sa atong mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Doren de la Lenia nagwas-usab sa atong programa ug ang Ginoo magapanalangin kanimo Pastora uban sa imong pamilya diha sa Australia. Time will come makahimamatay ang mata ko sa impersonally. Una nga giniubos nga lagad kutob sa tumahimo mintras doon napatay kininawa, doon napatay kusog atong buhaton ang ikamot sa atong Ginoo. Balik ta sa ato nga gibasa Exod, ato ni nga basahon hangtod sa katapusan sa 24 sa bersikulo 24. Aron makuha nato ang litunganay sa kaysaysayan sa usa ka alagad sa Dios samtang nahiabot ang panahon sa taas nga hulaw. Sa human nga gihatag o gitagaan ang alagad sa Dios sa usa ka balo, wa na sila kahapsik. Tanaw ra gud ang giingon sa usa ka alagad sa Dios. Miingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna laman ako'y usa ka kumkom nga harina og diutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako og sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Apan unsay sulti sa alagad sa Ginoo og miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka. Ano man nakabaluman si Elias nga human sa pagbuhat sa usa ka byuda, dili ni sila kahutdan.
ang mga alagad sa Dios doon na revelasyon daan gikan sa Ginoo. Amen na. Ingon dire si Elias, buhata ang ingon mo, apan himui una ako gamayng torta. Wow! Niingon si Elias, niining bahina sa kasulatan, himui lang ako una. Apan kasagaran nga unahon sa taos kalibutan, mga butang o kapakyasan ang samputan. Kanunay na itong madungog sa ginaingon na itong mga kaisunan. Ingon ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, apan mauunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay kining tanan mga butang igadugang ra kaninyo. Apan ang kasagaran unahon mga butang dili ang presensya sa Ginoo. Unahon nato ang Dios na malipay nato, dili ang mga butang. Hello. Dili na magpakontrol sa mga butang na tayan. Bisag unsa pa na ka-original, bisag unsa pa na ka-genuine, time will come, malato lang yapon kas butang na imong nag-angkot kung nakita. Apan diha sa presensya sa Dios, hinumdumi mga kaisunan, sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Ang kinabuhi ko ihalad kanimo. Ang imong kinabuhi ihalad lang sa Ginoo. Wow! Sa diha nga ang imong kinabuhi, kinatibuk-an sa imong kinabuhi, ihalad na to sa Dios. Naa ang kadaugan, naa ang kaayuhan, naa ang katagbawan sa imo unang presensya sa Dios o mga butang. Kaya kung mga butang hinumdumi, idugang rana sa diha nga unahon nimo ang Ginoo sa kinabuhi. Manghinaot ko igsuon, kado natay nakatunan kung napupo ka may pagtulungan nining adlaw nga Birnes Pizza 3 sa Enero 2025. Ikatulong ikatulong adlaw sa Enero hinumdumi niinig 2025, pwede kang panalanginan, pwede sa kang dili panalanginan. Ang usa ka balo maison di panalanginan wala, di panalanginan kay mighatag bisan usa lamang ka torta niingon ang usa ka alagad sa Dios. Ingon siya diri, ayaw ka balaka buhata ang giingon mo, apan himui una ako gamay torta. Ingon si Elias, himui alang akong una bisan gamay ka torta. Gihimo to sa balo, gihimo. Og sa diha nga iya gisunod, wala na sila kahupsi sa ilang panginahanglan. Apan luyo ni atong tanan, doon na pagay dakong pagsulay ato ni basahon. Gamay torta, og dat-i nganhi kanako, og pagkahuman, paghimo usab alan kanimo og sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo. Kinsay nag-ingon? Ingon si Elias. Ingon ang versikulo 14. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod paulanon na sa Ginoo. Wow! Grabe. Sa taas nga hulaw mga kaigsunan nakasurvive ang balo o kagyanan. Iniingon ang alagad sa Dios, hinumdumi, dili yun mo kahutdan hangtod dunay pagulan. Ingon ang insi, minlakaw ang biyuda o naghimo niya ang giingon ni Elias, o wala sila kabsig pagkaon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina o ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang mga alagad sa Dios nga nagsulti magkaigsunan, dili na iyang pulong kung dili mensahe sa Dios. Niingon ang usa ka byuda, tinuod gyud ay ang gisulti sa alagad sa Ginoo. Kay wa gud mi kakabsik bisan gamay, apan dunay pagsulay. Ingon ang 17. Tapos niini nasakit ang anak sa babae,
nga tag-iya sa balay. Grabe kaayo ang sakit sa iyang anak. Busa sa katapusan namatay kini. Ayay, naaman ay dakong pagsulay na sa namatay maghinuog iyang anak. Giduol na po sa usa ka biyuda si Elias. Ingon diri, ang biyuda miingon kang Elias, nganong gibuhat mo man kini kanako o tao sa Dios? Miani ka ba aron pagpahinumdom kanako sa akong sala o pagpatay sa akong anak? Sa to pagkatong biyuda doon nato'y gihimo kaniadto na wala kahibalo si Elias. Una ka pagkamatay siyang anak, iyang giingnan si Elias, maubay imong tuyo nga imong ipapatay ang akong anak. Si Elias miingon kaniya, ihatag kanako ang imong anak. Ug gikuha ni Elias ang bata gikan sa sapakan sa iyang inahan ug gidala ngadto sa lawha. Sa itaas diin dito siya nagpuyo ug gipahimutan niya ang iyang kaugalingong igdaanan ug mingsampit siya sa Ginoo. Kinsay mingsampit sa Ginoo? Ang alagad sa Dios nga mao si Elias. Unsay apo ni Elias ingon diri? O Ginoo nga akong Dios, imo bang gipahamtangan o katalagman ang biyuda nga akong giabutan pinaagi sa pagpatay sa iyang anak? O niya gihipan niya ang bata, gihapan niya ang bata ug makatulo ug ming sangpit siya sa Ginoo. Unsay gibuhat ni Elias? Iyang gihapan ang bata ug ming sampit siya sa Ginoo. Kinsa iyang gisampit? Ginoo pinitaw. Wow. O gisampit niya ang Ginoo. O Ginoo nga akong Dios, buhia intahon kining bata. Nakahibalo bata sa mga pag-apo ni Elias? Nakahibalo bata sa pag-apo sa alagad sa Ginoo? Dunay mga panginaw. Usahay magun ang pag-apo sa tawo kargo kaya. Mag-apo tas Ginoo, grabe ta kaayo ka indiman. Apat ang usa ka alagad sa Dios niingon siya. Unsay ang mga pag-apo? O Ginoo nga akong Dios, buhiya intahon kining bata. Usahay ang atong kinabuhi ni sa kalibutan nganong dili kay ta panalanginan, garbo ta kay mo apo. Moingon tas Ginoo, kung dili kani ko tagaan nimo sakyanan Ginoo, o dili kani ko tagaan nimo service, di gyud ko mo alagad nimo. Kung dili kani ko ayuhon nimo sakit, di sa kumalat mo sa pagtuon ato tao ang Ginoo. Kung dili kani ko tagaan nimo trabaho Ginoo, di gyud ko mo simba. Sige sa mata ato bangas Ginoo. We can try to ask in our own self. Ikinahanglan kanunay natong eksaminon ang atong kaugalingon ug unsay nabuhat nato para sa Ginoo. Ang ayan bakang mokwenta o ang Dios ang ayan mokwenta sa tao? Ang Dios wa siya nagkwenta sa tao, kay ikaw ug ako iyang gimahal. Kung doon na tayo respeto at ubangan sa Dios, mahala ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong salabutan, sa tibuok nimong espiritu, sa kinatibukan sa imong pisikal na bahay. Kay sa diha nga imo nang mabuhat, sa diha nga ako nang mabuhat, hinumdumi di siya makapugong sa paghatag o panalangin ni ining 2025. Hinumdumi ang mensahe Espiritu. Ingon siya, nag-ampo siya, o Ginoo nga akong Dios, buhi intawon kining bata. Gibuhi wala, gibuhi kay ang mga pag-ampo ni Elias dunay pagpakiluoy. Ikaw ug ako atubangan sa Ginoo, dapat kanunay tang mapainumsanon diha sa iyang presensya. Dili ta kanunay magarboso, dili ta panalinginan Dios Ginoo. Mayong ganita, kung masumpan ni ako problema, pastor, mo simba yun ko. Ayaw sulay ang Diyos. Ayaw siya hagita. Hinumdumi, sulay siya diya sa panalangin, kay panalanginan ka gikan sa Ginoo. Amen ba? Ingon diri mga igsoon,
O Ginoo nga akong Dios buhi ang intahon kining bata. Gipatalangugan sa Ginoo si Elias. Gipatalangugan siya wala. Gipatalangugan simple. Doon na say minsay nga pagpakilaway. Grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni M.F. Sensan sa bilin nagwaso sa atong programa ang Ginoo magapanalangin kanyang tanan. Ingon dire bersikulo 22 gipatalingugan sa Ginoo ang mga pangalian ni Elias og nabuhi ang bata. Giisa ni Elias ang bata og gidala ngadto sa lamang sa silong og gihatag sa iyang inahan. Si Elias miingon, tan-awa nabuhi ang imong anak. Unsay mensahe sa kabalo? Unsay ang mensahe miingon ang balo? O ang babae miingon kang Elias, karon nasayon na gyud ako nga ikaw tao sa Ginoo ug ang pulong nga imong gisulti iya sa Ginoo. Amen na. Dinis kalibutan daghang nagwali sa pulong sa Ginoo apan wala nagkinabuhi sa iyang gimensahe. Magpantay ka. Dili lamang sa social media, dili sa lamang sa mga FM radio, even sa mga kasimbahanan, mahibal-an nimo nga nag-angkon na alagad sa Ginoo pero pertira grabe ang pagkabisyoso. Maunga ikaw upang ko o si Saha o Latisa o si Kinsa ang nagwali sa simbahan o karapat dapat bagil sila. Maghinaot ko nga doon natin nakatunan na may pagtulungan nining ikatulong ang sa adlaw na Biyernes nining January sa 2025. Dalay ko ang Ginoo sa may katapusan o niya ako ning hatag sa atong DJ Jane ang panahon alang sa mga greetings sa atong mga follower listeners sa Shine FM 95.3 ilabi na diya sa 101.3 sa sitio Kalugtugan, Barangay Serpinia, Malabuyog, Cebu City. Maayong buntag kanyang tanan ilabi na sa atoong mga kaila diha o mga katawhan na kanunay nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless everyone.
sa buhay niya. Masayang sayaw ka, sa'yo ay pinipilit. Masayang sa kalipay, magsayang talunan, mula'y tanang inuray. Lukso-lukso ta, lukso ang pinakapuso. Sige ilukso, tanang mo lukso, dahil ko na ang inuray. Upang pagpagpagda, pagpagpag lalong-lalo, hindi ang pagsimba na ipangita sa buhay niya. Masayang sayaw ka, sa'yo ay pinipingin. Masayaw sa kalipay, magsadya na kanunay, muday ka na tinulay. Malukso-lukso ka, lukso na pinakapuso. Sige ilukso, tanang mo lukso, dahil ko na ang inuray. Pagpagpagda, pagpagpag lalong-lalo, hindi ang pagsimba na ipang. Sa labing alanggang ngayon, sa puwersa sa kalangitan. Sa atong station manager, Reverend Leon Candelario. Sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon. Sa ngalan sa atong Reverend Sofri Candelario, maayong nga buntag, kanato nga tanan. Sige, maayong nga buntag, kanato nga tanan. Isang paman sa ato nga live karon. Maayong nga buntag gayon. Salamat kayo sa itong buhay nga Diyos tungod kay sa lain na pod nga panahon, huwag higayon nga makiguban na pod ko kaninyo, ninintak na karon alang sa mga pagtumbayan sa matag kabuntagon. Akong ilang ko, sa kung kumapangaro, may dakong buhato, sa imuhang bato. Bisan pa man, sa magandang man sa itong live karon, maayong nga buntag kayo nga tanan. Huwag salamat kayo sa itong buhay nga Diyos tungod kay ninintak na May dakong buhato, sana mo tayo higayon. may dakong milagro. Alang sa pagtumbayan, pag-greet sa itong mga pilangan ka ang mga listeners sa Shine FM 95.3. Imuhang bato, may dakong milagro.
walay pilit-pilit, walay pugong-pugong, buhatin ka sa pagsimba. Kanang iyang kataman, kanang kasura, tayo na iyong lahat. Tanang dunay gininhawa, muday kong Subong ko maayong mabuntag sa itong mga listeners sa Shine FM 95.3. Ano po ni si DJ alam sa mga pagtumbayaan sa matag kabuntagon, pagnining kabuntagon karon. Kumusta man? Atong matahong nga kabuntagon mga pinalangga. sa kalipay, magsaya na kanunay, muday ka na minoray. Salamat kayo sa tumboy nga Diyos tungod kay sayang nga gihatag ka na itong kayo na pong panahon. Lain na po nga panahon. Sige ilukso, dahil mo lukso. January 3 na sa 2025. Hindi pa mag-uanad nga makatawag ang 2025. January 3. Pili ang pagsimba Sa isisiyot sa kabuntagon. sa buhay niya. Una sa tanan maayo gayud nga kabuntagon sa itong kaigsuunan. Kanunay nagasunod nagapaminawan. Bago nato siya sa bagay, Sa mga kaigsunan dapit sa balong, o dapit sa pinipigal. Matahong nga kabuntagon gayon. buhatin ka sa pagsimba. Kanang iyang katawan, kanang kasura, tayo na iyong harap. Tanang dunay gininhawa, muday kong magsimba. Buhatin ang kananan ng niya, kaya buhat ang kananan sa ato. 1, 2, 3, go! Sayaw, sayaw ka, sayaw kawa'y pilit-pilit, masayaw sa kalipay, magsaya ta ganun. Maayong kabuntag bisag pa mga sa itong mga listeners na dapit sa Kangkoy. Good morning o matahong nga kabuntag. Good morning dapit diya sa Kangkoy. Maayong nga buntag gayon. Maayong nga pagpamainit. Nana po ni DJ J. Namukaw na pagsayo. Maayong nga buntag sa Tibok Dalmasyo family, the Goodog family, Punting family. O, grabe na kayo sa family Ilig, at family nilang Uncle Mario, at Auntie Rosalie Ilig. Maayong nga buntag gayon. Once again, Tibok Kangkoy. Sayaw, sayaw ka, sayaw kawa'y pilit-pilit. Immunity is sexy. Maayong nga buntag ba dapit pamandihan sa ilihan. Good morning dapit sa Budiga, Katimbro o sa dapit sa Naso. Especially dapit sa Pasto. Maayong nga buntag gayud kaninyo nga tanan. Masayaw sa kalipay, magsaya na kanunay, muday ka na pinoray. Luksod, luksod ka, luksod, luksod,